Matahong nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ining adlaw Hulyo 7, mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang pagdawat. Ug ang atong teksto makita sa Lucas 15 bersikulo 20 nga nag-ingon. Apan samtang didto pa siya sa halayo, nakita siya sa iyang amahan og kini giabot og kaluoy, og midalagan og migakos kaniya og gihagkan siya. Daghang mga tuig ang milabay, didto ako sa usa ka tindahan ug mga antigo. Nalingaw ako og lantaw sa gagmay nga mga butang gikan sa unang siglo sa panahon sa mga Kristohanon. Sa diha nga adunay nakadani sa akong pagtagad, didto ko sa tibuok section sa mga singsing nga adunay marka, mga instrumento nga gituyo pagbuhat aron itembre ang ngalan sa pamilya didto sa importante nga mga dokumento. Mipalit ko og usa ka aron ipakita panahon sa usa nako ka mga wali. Ang singsing nga may marka kanunay nga nagpahindumdum kanako sa grasya sa Dios, nga mas dako pa kaysa tanan nato nga mga kapakyasan. Tuguti ko sa pagsaysay kun ngano si Jesus mihagilaon sa mga makasasala, ug ang relihiyoso nga mga pangulo sa katawhan wala ganahin niini. Busa na nagbagulbol sila, mahitungod niini Lucas 15:2, agi og tubag niini nga reklamo. Si Jesus misaysay og tulo ka sambingay mahitungod sa pagkawala usa ka gatos nga mga karnero. Bersikulo 4 paingon sa 7. Usa sa napulo ka mga sinsilyo, bersikulo 8 paingon sa 10, ug usa sa duha ka mga anak, bersikulo 11 paingon sa 32. Ang tanan nangawala. Ingon ani ang sugod sa ikatulo nga sugilanon. Dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki, ug ang manghod miingon sa iyang amahan, "Amahan, ihatag kanako ang akong bahin sa katigayunan." O kanila iyang gibahin ang iyang katigayunan, bersikulo 11 ug 12. Ingon, ato lang kasayon, ang manghod nga anak mibiya sa iyang amahan, o giwaldas ang iyang katigayunan nga miresulta sa iyang pagkakaut-ut ug pagkagutom. Apan sa nahulian na siya sa pamuot, bersikulo 17, madesisyon siya nga mobalik og motrabaho ilalom sa iyang amahan isip usa ka sinuhulan. Wala gayud siya magdahom sa pagdawat nga naghulat kaniya sa layo pa siya. Ang iyang amahan nakakita sa kaniya, mitagbo kaniya, migakusog mihalok kaniya, ug miingon sa iyang mga sulugon, "Dad-an ninyo dinhi sa madali ang labing maayong kupo ug isulob kini kaniya, ug butangig singsing ang iyang kamot ug sapatusi ang iyang mga tiil." Bersikulo 22. Kini nga tulo ka mga sugo nga natala simbolo sa buhat sa pagpasiguli. Ang labing maayo nga bisti kasagaran iya samahan, diha-diha dayon magatabon sa pagkamakauulaw sa anak. Ang singsing magaila pag-usab kaniya isip kabahin sa pamilya, ug kun kini singsing nga pangsilyo, muhatag pagyud gani kini kaniya og katungod sa pagsumpay sa ngalan sa pamilya ngadto sa mga transaksyon sa negosyo. Ang ikatulo nga mando mao'y usa ka pahayag nga siya gidawat isip usa ka anak, kay ang mga mamumuo wala ginahatagan og mga sandalyas. Kung ikaw o ang usa ka minahal may salaag layo sa Dios o desisyon nga mobalik kaniya, makasinati ka usab sa sama nga pagdawat. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan, ikaw nahigtasan sa mga langit, Lord. Salamat kay wala ka mapulan sa pagdawat kanamo. Tabangi kami nga magpabilin, nga mapanubsanon ug kanunay nga mobalik kanimo. Hinaot nga among madawat usab ang uban-uban sa sama sa gugma ug kaluoy nga imong gipakita kanamo. Pasayloa kami sa mga kapakyasan, din kami nakabuhat. Pinaagi sa pulong buhat ug gunahuna. Kini among itugyan diha kanimo sa ngalan sa ambugtong personal man luwas. Amen ug amen.